Igsuon kung aduna man kay gipamati karon sa imong panglawas, kung aduna man kay mga kaluyahon karon, kung nibati man ka og mga pagsulay sa imong kinabuhi karon, mga trials nga bugat para kanimo, or kung wala ka nibati og mga kaluyahon karon sa imong panglawas, atong i-check ang atong spiritual nga bahin kung wala ba kini nagmasakiton sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Igsuon kung nibati man ka og mga kaluyahon karon, kung nibati man ka og mga kaguol karon, timani ang pulong sa Ginoo sa Salmo 41 versikulo 3, nag-ingon dire, tabangan siya sa Ginoo kung masakit siya ug ayuhon ang iyang balatian. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsuon. Bisan kinsa ang imong doktor karon, bisan unsa kadaghan sa imong kwarta karon, ayaw gayud kalimot igsuon nga ang pinaka the best doctor sa atong kinabuhi mao gayud ang Ginoo. Una-una igsuon nga kanang tao nga nag-ayo kanimo karon, gigamit lang kana sa Ginoo aron mahimong instrumento aron mapadayag ang gahom sa Dios. Kanang mga doktor igsuon, gigamit lang kana sa Dios aron pagtabang sa pag-ayo kanimo. Aron ikaw igsuon makahinumdom nga ang Dios nagmatinud-anon gayud sa imong kinabuhi. Tungod kay walay bili ang mga tambal nga idapat sa imong lawas igsuon kung dili ni panalanginan sa Ginoo. Dili gayud ka maayo igsuon. Dili gayud ka makasurvive igsuon. Apan panalanginan kini sa Ginoo, ayuhon ka sa Ginoo tungod kay aduna pay purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tabangan ka ni Lord aron mamaayo ka. Kung unsa man ang baltian nga naa karon kanimo igsuon, kung unsa man ang kaluyahon nga naa kanimo karon igsuon. Ug ang pinaka-importante igsuon nga atong ayuhon, mao gayud kining atong spiritual nga bahin. Mao gayud kana ang pinaka-importante igsuon. Tungod kay bisan mawala ang atong lawas, bisan madunot ang atong lawas, apan ang atong espiritu wala gayoy sakit o walay kaluyahon, sa pag-alagad ngadto sa Ginoo, aduna gayud kanay kasiguruhan. Maong nag-ingon ang Ginoo sa Salmo 41 versikulo 4, miingon ako, nakasala ako kanimo o Ginoo, kaluy-in taon ako og ayuha. Mao na igsuon nga ihambol lang gayon nato ang atong kaugalingon. Mupaubos kita sa Ginoo, muluhod kita sa Ginoo, atong i-fully surrender ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo igsoon. Tungod kay ang Ginoo andam gayud nga moayo kanato. Ang Ginoo andam gayud nga mopasaylo kanato. Ang Ginoo andam gayud nga mo-renew sa atong kinabuhi. Ang atong buhaton is to repent sa tanan nato nga mga pagkulang sa Ginoo. Humble down yourselves igsoon ngadto sa Ginoo. I-surrender ngadto sa Ginoo ang tanan. Tungod kay ang Ginoo matinud-anon gayud nga motubag sa tanan nimo nga mga paghangyo. Kung ikaw matinud-anon ngadto kaniya. Ang pinaka-importante igsuon nga dili gyud nato ilimod ngadto sa Ginoo ang tanan. Atong angkunon nga kita nakasala kaniya, kita adunay dakong pagkulang kaniya, atong i-surrender ngadto sa Ginoo ang tanan igsuon, tungod kay ang Ginoo matinud-anon ug maluluyon sa atong kinabuhi. Pasayloon gid kita niya ug tabangan kita niya sa kanunay. Wala na lain nga moayo kanato. Wala na best doctor sa atong kinabuhi. Wala na pinaka the best sa atong kinabuhi igsuon. Kundili ang Dios lang gayud nga atoa sa langit o wala na lain pa. Amen? God bless sa tanan.